Wow! Interview sa tiga kadiyot dia? Oh. Ha? Oh. Ah, dito lang eh. Karang. Oh. Dito eh. Oh. Asa man daw? Dia lang, dia lang. Wala boss. Parang experiment na kong vlog ba? Oh, kayo. Yan, nakita. Tika ya. Oh, salamat yun. Kuhaan mo ko, ulo ko rong adlaw. Oh. Yan. Content sa ko. Yan. Oh. Pwede ani tatubangan boss? Oo. Dugay naman balik wala. Wala. Ah boss. May buntag ya si Jory Boards kayo yun. Vlog ko yun. Karon, kare siya ako na ispatag na ako matagan sa isang gamay sa pag-vlog. Sa tabangan sa kuninyo, tabangan ako sila. Na nagbaho, patas. Kasi niya. Hey, Wala na gagabuhay ka ng pagbuhat. Well, yan po yung Christian mo. Karon. asa ka mo dito? Kami rin din mo yan eh. Saan, ikat ko na. Kaya wala bang unan na. Ibigay ko sa Karon, ito na sa dapat na. Vlog. Kasi nagawat sa kita ninyo. Anta, suportahan to gyud ko sa inyo kay plano nga matagan na. Patay. Wow! Harirong gud nga Korean kasi. Sa nagbay. Basta importante, trabaho lang yun. Ako pinarong lang yun. Kita tayo mo. Nasa ko ko ang Pilabok na may motor tayo? Pilabok motor na?